Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Dali, dali! Dali! Kanaog! Aron! Ay! Ah! May pistola ka! Sir! Joke ra bitaw, sir! Oy! Layo ra bitaw kaayong imo sakyanan, sir! Uy! Dili ra ka makaigo na ako! Sige na, sir! Balik nagsakay, sir! Okay na ko! Okay na ko! Ato na ko, ha! Ayaw ko guniti, sir! Boy, iko, aray! Agay! Hindi nagsakay. Ay! Ay! Tabang! Ay! Hello, sir! Sir! Hello, sir! Ano inyo makukipasakay sa iyong sakyanan, sir? Asa man ko ninyo dad? Asa man, sir? Kidapuran sa mi, sir? Uy, sir, wako tako'y kwarta, sir. Ay, bisan usa ka dako, sir. Wag yung taon. Pag-ilom. Rape? Inyo ko rapeon? Ay, taon, sir. Madalang yung taon na to di sabot-sabot, sir. Di na kinala nga rapeon pa kunin nyo. Basta may kwarta lang mo. Hatagan pa tabong discount. Nagpaghilom. Sama dito, yun ninyo na ako, sir. Kung dili kwarta, unya, dili sa mga kong pagkababay. Unsa man di ay? Sir, may manghod pa ba yung taon ko, sir? No, ako rin gisaligan ato. Nagpaabot ra ba ito na ako? Mapaluto pa ba ito siya? Tinuwa kay gigutom na to siya. Lutuan to na po kong tinuwa, sir. Kay sige na taon tong kaon og tinais manok, sir. Aron po ba makakaon siyang tarong? Pero mao din nakahunahon ako pagkaon og tarong sa kumanghod. Panamilit na dayon. Ni kay kanang patso na day ko ninyo. Bater ko pa na ba yan lang? Bater Ayaw, sir! Ayaw lang taon, sir! Maghilom na lagi ko, promise! Dili lagi ko masaba! Ayaw ka nung ikaw, sir! Promise! Huwag ka naman nagibutang na kung dili! Ay! Magahimo ra man day ko sa paglangkat kaya wa man day ko kapusa. Kapusa na ba yan na? Huwag pagkahuman bati ng babana? Joke! Ayaw ba? Sir, ang ako itaw manghod! Ay! Kanindot sa hangin pamation gika din sa balkonahe. Hayahay kaayo. Hayahay. Pero anong feeling man ako? Laay man? Warag gusto ko nga mibuhaton. Pero wala sa kumasahid ko nun sa. Gusto. Manaog ko sa silong. Noy. Sir, sabay akong ikalagan ni mo, sir, ha? Gamian ka magdusgayan. Kada kanining sakyanan ni Daddy? Ubay yun, sir. Alanlaing mga model o pulos mga mahalon. Pero ay katong kidaan siya karon ang pinaka-paborito niyang gamiton matag-adlaw niyang lakaw. O niya, kini siya, sir, kini. Kining akong gitrapo-trapoan. Maosad niya ang paborito sa kina sa imong isuon nga si Sir Paulo. O niya, kanapod, kanasab, kana. Mo ba? Ako, say paborito na kong sakyanan ini. Ha? Hain ang akong sakyanan ini, Noy. Kuan? Kana. Kanang itong Mercedes-Benz A450 nga model. Mao ka ng imong paboritong gamiton kaniadto. Nindot agad. Wow. Kamahal ka ini? Mahal yun tayo sa day. Ay, man mo palit sir, ubutang na. Ay, mahalon. Ang Binoy, be.
Ha? Ang unsa? Ay, ang yawi ada. Ay, naasa bas. Ay, kuhaon unan ako. Dili ayo. Kanarang trapo nga imong gikupta ng akong gipangayo. Ha? Ay, unsa umanini mo siya? Manrapo. Tabangan tagag trapo nining mga sakinan. Ay, unsa? Ayaw siya, Noy. Ay, ako man ang trabaho. Gusto ko mutabang noy. Gilaay ko nga way buhat. Ay, kinahanglan ka pang mo pahuway ang taon, sir. Sige ra ko pahuway noy eh. Marag mas masakit na hinuon ko nga sige la kog higda. Mga sige na. Patabangan la kog limpyo nining mga sakinan. Ay, unsa dong? Makasabaan ko ni tadi ni mo. Di lagi. Ako ibahala nimo. Amibi. Sir. Ako na lang may bawo mo limpyo nining tanan noy. Na ikaw pahuway na lang hinuon. Ay, unsa? Ay, nabalid na ihinoon. Sige, kung gusto ka, kitang duha ang manlimpyo. Ubay-ubay man sa ni mga sakyanan din sa grahe. Sure ka nga, amo ni tanan noy? Sobra sa na po maning ni adin he. Ano sa man is paggamit ang tanan noy? Di ba nga sobra naman ay kadaghan noy? Mao yun. Koleksyon na lang yun kini sa imong isuon sa imong amahan. Pero kining ako usara? Mao ba noy? Kay murag pamati na ko, dili ko ganahan nga mag-usik-usik sa pagpalit og daghan. Ano kung kay kwarta nga mahimong magamit pa sa ubang butang eh. Mao nga kining maong sakyanan igo na ni. What are you doing? Hi. Ako gilimpyuhan ang akong sakyanan. Gitabangan ako si Noy Tinoy aron nga madali. What did you say? Imo? Oh. Giyaw na ako glimpyo ning akong sakyanan. Ay kabala ka. Yapin ako sa paglimpyo ng inyong sakyanan ni Daddy. Okay siya nag-ingon nimo. Ngayon mo ka na sakyanan. Ha? Ipatay! Move out of my way. Next time, di na ko gustong muhikap ka pa niling akong sakyanan. You're making it filthy. Imbis nga malimpyo. Oh. Ito na Kining tiguang na tandog. Sir, apuang, limtadon man sa ay ka, eh. Rayok di ay ko, kinini itong imong sakyanan. Di ba maingon man ka nga kandadi na? Oo, kang dati hindi mo, pero imo man gipangayo mo nga ira sang gihatag, imo na na. Ano ba? Ay. Init og uig sa una noy, no? Bitaw. Ako sa una noy. Bastard! Oh. Si Denise ka na naglakaw. Paingon tingali siya sa mansyon. Shit! Duaw na sabdi ka tong patay gutom. Baby! Si Paulo. Asa ka paingon? Sa inyong mansyon, naa ba si daddy ni mo? Wa. Ato na siyang opisina. Si Piolo? Natog. Ay, mao ba? Balik na sa sunod higayon, baby. Dali na. Sige na. Yato ta na ka. Yato ta balik sa inyo. Sige lang. Salamat na lang. No, it's okay. Come. Mupadayon na lang ko sa inyong mansyon. Niya naman gyud ko. Mulahos na lang gyud ko. O makikita na lang sa ko ni Nanay Cedes. Mangumusta. Damn it. Dili ba yung pasagdan ko siya nga makikita niya itong impostor nga siya ra? Pero ang akong lakaw,
Mahinungdanon sab kini. Shit. Sige, Paulo, ha? Oh. Mapadayon ako. Garin, yato ka. Ayaw na. Dool na kaayo. Magkita na ang inyong gate. Okay ra ko. Sige, ha? Oh. Milakaw na siya. She is so eager. Buisit. Nakaingon ra ba ko nga natug ang animal? What if she finds out nga wadi ay? Damn it. Buisit kitsa kong kinabuhi kinitawhan. Ha? Pero gamay na lang. Ug mawa na una siya sa akong dan. Sama ka? Gibata na ng ba ni mo. Nga gigapos ng kamot mo. Saba ang gapon ka? Kalihog pa ni mo? Ha? Ilom ha? Ilom ha? Di ka makasabot? Alingigig ka ha? Alingigig ka? Alingugugig ka sunggan? Huwa palang maingos buhos nga di ka maimong matatsahan? Ha? Kanina pati kang gipangagan bayhana ka. Pangilom na siya kidoon na ta. Magkita na niya mo ni boss. Masayod ka na kung kinsa nagsugo na mo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!